Hi mga karonbel, kumusta? Masikwahong adlaw kaninyong tanan. Mapasigarbuhon akong i-share ninyo ang putahe nga pirmi na mo sawaan sa akong amahan kani adto gawa sa talong paborito ni niya. Sige gid balik-balik ang talong og sikwa isugba niya insaylada niya. Mas lami siya isugba pero 30 minutes man akong break niya maghaling pa mong i-boil ra nako. Ang napakita nako nga ricados earlier kay Bombay, tamatis ug luya ay namta available nga carrots, dahunan gamay ug okra atong gisagol. Sikwan siya sa Cebuano, yung sa Tagalog, Pilipino or taga Bicol or Kapampangan, patola ni siya nga in English kay sponge gourd or lofa. Ang scientific name niya kay Lofa aegyptiaca. Let's be mindful gyud sa mga atong gikaon kung unsay makuha atong health benefits. Kani siya proven and tested gini siya nga makaayo sa hypertension kay kung papahib laron bitog kaliwat niya mao gini siya ipirmi niya kanon makaus-us gid siya sa dugo. Gawas pa di ana, makatabang siya sa type 2 diabetes, sa brain function, sa migraine, sa skin health, sa anemia, sa arthritis, niya makaprevent siya muscle pain, makaprevent siya diabetes, makaprevent siya sa mga cardiovascular disease, makaprevent siya sa sakit sa mata. Makagana gini siya pero disiplina lang sa ginaghanon sa rice. Happy lunch everyone! Mao kini Ronbel Gums.